Dakbayan sa Subo naka-record og kapin sa 1,000 ka bag-ong kaso sa COVID-19 kagahapon lang adlaw. Samtang Mayor Mike Rama mibarog sa gipatuman nga no vax card, no entry policy nga alang sa kaayuhan sa tanan. Ani ang report. Sa data sa Emergency Operations Center gahapon adlaw adunay 1,126 ka mga bagong kaso ang Cebu City nga naghatod sa 5,545 ka active cases sa COVID. Samtang 13 usab ang natalang namatay sulod dining buwan sa Enero, din unom nini ang bag-o. Miabot na usab sa 50% ang positivity rate. Adunay 1,595 ang naka-home isolate, 271 ang ana sa ubang mga isolation facilities, 351 sa hotel ug 163 ang hospital admission. Gidasi karon sa Cebu City ang home isolation diin kadto mga mild symptom dili na dadon sa matabalanan aron dili mapuno ang mga hospital. CCMC has already been continuously already receiving COVID patient. Third, and City Central for sure by now also have been receiving, and definitely this focus will have to be, as I have highlighted, Gipangitaan na karong pamaagi sa Dakbayan sa Sugbo nga masumpo ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Usa sa lakang mao ang pagpatuman sa Novax card no entry policy sa mga establishmento. Gibariguan ni Mayor Mike Rama ang palisiya nga gihimo tungod ug alang sa katawhan nga dili mataptan sa COVID. Gihimugatan sa mayor ang kaminungdanon sa bakuna pagproteher sa grabing epekto sa virus. pabakuna na kay kamo makatakod, kamo manakod. Miabot na usab ang 150 ka mga polis gikan sa ubang rehiyon nga motabang sa pagpatuman sa minimum health protocol sa Cebu City. They should be billeted in the schools which carries number of cases. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.